Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Doon sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan kung igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Pagkita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babae, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Si Maria, dito na magpuyo sa iyang balay. Humaning ini si Jesus, kanasayod, nga ang tanan natuman na. Ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, "Giuhaw ako." Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka. Ang gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isopo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw sa Jesus sa suka, mingon siya, natapos niya. Namiduko siya ug namatay. Ang kadaguan sa mga Hudiyo naghangyo kang Pilato nga balion nila ang bitiis sa tao ug gilansang sa krus. Unya kwaon sila. Gihibaw nila kini kaadlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ipapahulay kay umaabot naman ang adlaw ipapahulay. Balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gimamali ang mga bitiis sa duha ka tawo ug ilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala sila nila balia ang iyahang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, gidughak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Karong adlaw atong gisaulog ang memorial sa mahal nga Birhen Maria, inahan sa simbahan. Kini mga selebrasyon nga gipasugdahan ni Pope Francis ni adtong 2018. Usa-usab ka extension sa celebration sa atong simbahan diya sa Pentecostes. Atong unang inahan, si Eva,
ang inahan sa katawhan, ipakyas ka nato. Apan si Adan, gidala nila ang sala, uban ni Adan, idala nila ang sala dito sa paraiso. Bisan pa, dili kini ang katapusan sa istorya. Uban ni Maria, ato nakita ang usa ka bag-ong ehemplo sa pagkainahan, sa physical o espirituhanon. Nagpadayon si Maria, kundi nakulog si iba. Busa, uban sa sugilanon sa pagkapukan sa tuang unang gilikanan, ang liturhiya karon nagpadayag si Ebanghelyo ni Maria sa tiilan sa krus, uban ni Jesus nga nag-antos alang sa kaluwasan sa katawhan. Walay kinutuban og padagayaong kinabuhi nga gihatag sa Dios alang kanato. Kini ang gasa bug-os nga gipakita sa Ebanghelyo karong adlaw. Kami dagayday gikan sa gidungkab nga kasing-kasing ni Kristo diha sa krus. Usa ka sundalo midughang sa iyang bangkaw, siyang kilid. Diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang suba sa Dios tong kinabuhi wala lamang mahulog ug wala mubunga sa yuta. Hinuon kini gidawat uban sa higit nga pagdawat sa simbahan kag gipresentahan ni Maria. Siya usab nang himong agiana niini nga kinabuhi alang sa iyang espirituhanong mga anak. Sugod sa hipahigugma sa disipulo nga nagbarog diha sa kilan sa krus. Ngadto kaniya nga gipahibalo ni Jesus ang bag-ong pagkatao ni Maria isip usa ka espirituhanong inahan. Pulo pa niya, tanawa ang imong inahan. Kini mo ang inahan kakauban sa mga apostoles nga nangandam kanila alang sa pag-abot sa Espiritu Santo. Pasal kini ang samang inahan nga atong ipasidunggan karon isip inahan sa simbahan. Daghang kaayo sa kalibutan karon nga nakatayog sa itong pagtuo apan walay nakatayog sa pagtuo ni Maria nga atong inahan. Matag usa ka nato nga natawo pag-usab pinaagi sa bunyag ngadto sa kinabuhi sa simbahan, usa ka minahal nga tinun-an ni Jesus ug minahal usab nga anak ni Maria. Kita nga napuno sa balaang espiritu kaya muma diha sa kasing-kasing ni Maria, nagpadayon uban sa pagsalig ngadto sa gubot nga kalibutan. Mga nagdala ka nato tanan sa bag-ong kinabuhi ang atuang nadawat. Mag-ampo kita. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ka sa babayeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami nga makasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Mama Mary, Mother of the Church, grant me the deeper love and reverence for the Church. Umalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the Divine Mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva.
Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life